Hi everyone! So, na problema ba mo kay inaani sa deng inyong plansa? So, karon for today's video is i-share na ko sa inyo kung giunsa sa nako paglimpyo nga ako ang plansa kay kani ako ang plansa man good is nasunugan ni siya og tila. Then before dito magsugod guys, kailangan sa ninyo isaksak ang plansa then ibutang ninyo sa init nga number 1 lang sak. Dayon makuha mo og paracetamol og magkuha sad mo og tarapo. Yes, mora din natong kailangan mga kafiling gwapa, paracetamol capsule lang. So mo na giingon ni John Lloyd na inga. Then ibutang na ninyo diha ang paracetamol mga kafiling gwapa kay para mohumok ang mga tila nga nangasunog sa ato ang plansya. O kanina nga hak mga kafiling gwapa no is nakita lang din ako sa YouTube. Kay lagi nag-search ko kung unsay pamaagi ani para malimpyo ni nga ako ang plansya kay lagi balik iskwilan na. Then pagkahumok na ng mga kafiling gwapa is gamitan na nako siya og puller kay para matangtang na ko tong kagi nga mga sulog nga tila. Then pagkahuman pag nakuha na ninyong kagi nga tila, so diya na ninyo ibulyop ang init sa inyong plansya. Dayon diya na dayon ibutang ato ang paracetamol. Pag man yung paracetamol makita ninyo nga may basa na sutrapuhan na ninyo og tila para makita ninyo og malimpyo ba jud siya og wala. Then i-continue lang ninyo ang process until nga malimpyo na ninyo. So mo na time nga ako lagi siya dipakusgan ang iyang init. Og mga kafiling gwapa get-try sa din ako ang paracetamol nga liquid nga katong pangbata nga paracetamol 40 pero wa siya nag-work. So mag-work ra jud siya mga kafiling gwapa sa capsule nga paracetamol. So pwede mo gamit nga white paracetamol o pwede sad mo gamit nga kanang orange na paracetamol. O kailangan na ninyo mga kafiling gwapa is init ug super init jud ang inyong plansya usad niyo butangan og paracetamol. Kay once init kay ang plansa mga kapiling gwapa is dali ra jud siya mahilis ang paracetamol. Og sa tanyo ulan jud ay di puday siya lalim paglimpyo sa plansa no kay grabe pud siya kainit. O kani nga time ang paracetamol ako na jud di palumpitan sa gunting no, so kailangan ang tattoo plies lang ang tattoo pero wa mo koy plies so gunting for the good ani. O grabe na jud ako nakatrapo kay nakita na jud ako nga duol na jud ang kalimpyuan sa akong plansa no. So mo na nakuha na sa kong gisa ka paracetamol. So bali pag ikatulo na nako nga paracetamol nga akong gigamit. So makita man sad nako ang hapit na jud malimpyo nga ako ang plansya. Kay lagi hapit naman jud malimpyo nga ako ang plansya mo. Lagi tudo na jud ako sa kuskus. So ako na lang jud gagwanta og unsa kainit ang ako ang pagkuskus ani no. O kanina tay mga kapiling gwapa is ako na jud volume nga pinaka-volume ang init. Kay para dali mahilis ang paracetamol. Kay lagi kay samtang nga dimki naman kita sa tong plansya ani. So to na lang jud panimigan. So kwao na lang jud nato na tanang hugaw diha. Kanina nga plansya na mo grabe na sa dini kadugay o grabe sa ni kaligon mo nang science at pud kayo ginapolimpyuan. Umo na sa dini ang last pahina ko sa paracetamol mga kafiling gwapa kay lagi limpyo na jud ang plansya nato. Og tinuod jud nga epektibo kay panglimpyo ang paracetamol sa mga plansya nga hugaw na. Pwede ninyo i-try nga hak mga kafiling gwapa basin di makatabang pud ni sa inyong mga plansya. Og bali tulora ka paracetamol capsule ang nagamit din ako ani mga kafiling gwapa. So 15 pesos ra imong gastugon para malimpyo na imo ang plansya. Og mo rin ang before no pa nato nalimpyuhan mga kafiling gwapa. Og mo na sa ni paghuman nato og limpyo. Uy, for the go paracetamol.